Rapolo, Laglag Bara 3 quarters, 5th battle of the night para sa Laglag Bara 3 tournament. Ang battle, J Block versus Cloud9. Pagpaka na to. Salamat sa Azul, tus Lubuwa sa itong venue karon. Ni Boss Mayon sa Turbo Hectic. Salamat. Siyempre, kamutanan, pagpaka yung claim. Sa akong wala, open side represent. Give it up, J Block. Yo, J Block open side. Shout out Jay, salamat sa pagsuporta. Shout out sa akong mga uncle dyan sa CDO. Sorry na daan. Shout out ni Craig Gaug sa tanan mga taga-studio. Sulit mo tanan. Asiwans. Sangan to! Bro, Rivers! Give it up, Cloud9! Shout out po sa lalo lang sinisipan, Apollo, Sir Leo, Asiwans, Mas Eugene Swiper, Sir Tata, sa tanan ng Aridiri. Walay, guwapoy! Manalakwintos, tawag si Cloud9, pili niya una si J Block. Yo, minata! Judges, return sa oras, 2 minutes. First round, J Block, game! Yo! Woo! Sakit to. Yo, game! Game! Upat ka battle pag niaging buwan. Pero okay pa kaayo akong face. Karon ikalima na. Pero di pa mo barag pauli sa base. Kani nga battle, katawan na kunay sa pagdagan sa days. Di na kinahanglan pang lalisan kay. Kinahanglan pang moabot sa ikaunom nga battle para mahimo nga case. Sa sobra ka loyal sa Rapolo, ilang logo, ako anang ipapatek. Cagayan de Oro, Iloilo, muadto bisag asa pa ang trip. Mao kong mag-selfie, bars ko diri karon, sigurado nga HD ang pick. Kay kung ang pinakadaot na gani sa Rapolo ang mulaag, daghan ug makuha murag naka-selfie stick. Isip bayad sa Rapolo, kada rap ulo akong ihatag kay Leo. Mga parte sa lawas nimo, naadinhi, naadito. Sa sobra ka, lood sa eksena, mabuisit bisag dili ni mo migo, grabe makatag sa FB. Murag si innocent loko. Ako, gikan pa sa oro. Sa pagpangilog og trono, ako'y una sa opensa. O kay usaman ko sa mga bus-amo, Tata og Leo, ako'y bahala sa depensa. Nibalik ko diri sa Azul, kay naa daw mga jejemon nga kusog kaayo og pwersa. Wa ko nitingog pag-interview sa music festival kay siguradong na ay mamatay. Kung ako na imong storya, sinain lood. Ang resulta sa imong nga kung atuang i-arrange. Siya day si Cloud9, ang nag-invento sa home for the age. Gibasa na ako ang diksyonary sa mga jejemon. Kutob ra ko sa pinakauna nga page kaya ang spelling nila sa ako, ACOOH. Duha pa jud ka tournament ang giapilan. Wow! Dako na kaayog ulo. Ako busy masad kaayo pero tanan akong gibuhat para sa Rapolo. Maong Leo ay nanig papila. Gisogo ra ni sa pikas para maniid natong tanan. Ay kabalakay kung manani nga battle imong hunahunahon si RBL na lang. Ha? Sugod nako. Munang dapat ikaw na kay manguros. Open pluma ang bugiro mini Alex. Pero naami kay panghambog kay paglaag na mo sa laing lugar among grupo ng haros. Sige na, host. Time! First round ni Cloud9. Nang haros ko no, hayatas yatay. Dire mang haros na ko, himuon man tamong kamunggay. Yan na, pasiya nga. Selfie stick gamiton, buangon. Daot mo ka mo selfie stick na imong lawas, kulo ko yun. Eto ko diara, ya, buang ka. Ay ganon. Ay ka pa rin pakagdire. Oo, kung waka ni balik, patay sa kanito buang ka. Dapat niyo, imo pang career. Yaon na ako, game. Game! Sa duwa ninyong maki. Ikay mo.
maki. Mura ka batil ang tukog ang gangis. In fairness, dugay naman inyong lalis kaya ang duwa. Battle of the brainless. Useless, nauntay improvement, imura sang kagara. Ikaw ray hip-hop nga nagpa-ultrasound kaya imong movement, pang bata. Halata man sang ikaw ray bugo nga nakadaog, maka-proud jud. Imong kontra, bugo pod. Sunod, aritas duwa ninyo ni Alex. Away na lang kay puros lang sa bubuang. Di ana po paglas nga inyo ang rapulo kami mga bisita lang. Sayop, kang Sir Leo ug tata ni kanamo kamo mga yaya pero double meaning kay wala makatabang. Kay unsaon yung pagtabang sa rapulo ay nga ipugos man nimong imong upon side diri tapita. Mura kang silil dyan, imong gigamit ang rapulo aron imong gamit na kwarta. Pakiuril dyan. Right mga kagadisyon, pero sa alin, wala kay kwenta. Kung ang rapulo na gig, kuhaon kanila pero ikaw na gig, wala na kaila. Pasensya, sir, kung ipakaon ko na kaulaw, mura ra mo gunig probinsya kanang imong manok nga Bisaya, may madali-dali na kong ihaw. At ito ipugaw, aron na ipatik imong tira, para mawangod. Pero dali ra ni mahanaw, kay lagi dali ra mawangod. Maglisod ka, usa ka mamatay. Kay imong kinabuhi, murag tumboy nga nag-iyot, naras akong kamot, imong kalipay. Walay, luha nga mo agas ining MC, kay MC ra ni sa tubigan. Maong mawala na ni linya kay lagi, tubigan. Kahadlukan ka, black ra ka, di ka itim na Nazareno. Ang angay nimo, ilangsang sa akong fuck you. Kanakasalakan ni mama nimo. Pagpanganak nasisaryan kibisag dako siya boto mas dako imong ulo. Oh, round 1 pa lang imo nang na-feel ya kana imong ka basic di na kasabay sa akong level. Naunta kay chan mo kampiyon karon ko. Wala pa lang ko mo apel. Ha! Pisti ka. Dagang kay kagisulti pero wa ni igo nako. Mao ikaw karon kay mabuak. Gamit kay na imong kamunggay. Kamu ni Asi, akong asinan niya, himuon akong subak! Real talk! Imong gikawat ang uyab ni Trick 1. Imo siyang gitambagan nga buwagan kay way ayo nga pagkababayon niya, imong gikawat ang uyab ni Trick 1. Kusog kay ka mangilog sa mga dili nimo butang maudi ay, imong gikawat ang uyab ni Trick 1. Dako kag kaibog sa akong uyab mong permi nimong apil-apilon pero di nimo makuha maudi ay. Imong gikawat ang uyab ni Trick 1. Sa mga wala kabalo, 24 na iyang edad. Tiguang paninakong kanahan. Kung daan na siya usa ka anak, congrats. Kay wa kay ayo nga pagkaamahan. Ang imong nasaw na una ramang chicks, mao ang bata na pasagdaan. Ang mga babae ra ba nga mupatol nimo murag sikyo. Kay kung magpa-picture na ako mag-atang yun sa portahan. Pagkaway ayo. Maong K ra para nako ang kayo ni brother pagkaway ayo. Maong L ang resulta kay layo ra ning rhymer pagkaway ayo. Maong ay pagpina M kay di ka maayo nga rapper pagkaway ayo. Way ayo. Ingana gyud na basta cancer. At tawag sa estilo ni Mot anagram. At tawag sa imong estilo taghap. Ug sulog double meaning ang mga words para matunga ka og tag half. Di ba nga na? Di ba nga na mong estilo? Pareha sa furniture, mananghid. Yung unsay connect, di ba wala? Diha ka napalpak. Abi ni mong hinog na kay kaanay mong estilo, waka kabalo na kung hinog na kaayo. Dali na lang kaayo, matagak. Pisting yawa, giyahak. Imong estilo, pangamungay. O katawanan ka karon, pero wa na yung mga tawa nimo. Dili nasad ka magdugay. Mananghid na lang ka nga muuna ka. Kay nasayog pagdalan nga ni Subay. Ako imong dapat kahadlukan bay. Kay mas kahadlukan pa ko sa asawa ni GI. Game! Kita man yes, Limin Ho. Ikaw sad, Lingin O. Kita man niya, ilog niya yung Trick 1. Ilog niya yung Trick 1. Ilog niya yung Trick 1. Nabuang nakagago. Di na ka nasalan ako, yung ako mo
ko'y gwapo. Ako kanong estilo gito nga aron maset. Buang na kulungo. Wa ka kasabot ato kay ikaw may bugo. Oo. Yan. Tanawa na ini o. Dagag nakasabot. Na ini o sa kuntira kay murag giiyot. Gen! Sige ta, tika! Gen! Di ba imo kong gihagad? Kay mong uyab na damay? Proud ka ato nga mo nito ginigtan itatari kay bitay ang tapay-tapay. Atay! Wala kay trabaho mo ito'y nagbuhay ni mo mong imong gimahal. Mutila pa ko siya sa pa, bisag baho ng kanal. Ano man, supunin mo akong pakatawa kay lagi bugal-bugal. Hinumdumi ko, sakit ko magpakatawa, mas hapnos ko, may personal. Personal, bars, ug jokes, kung palaw manay, di ka makasabay. Kay imong kalaw mula kilabuhi. Nalumo sa tabay. Kay, tama na kaangas, makadaog na ka sa tikas. Murag ibali ang bayabas, kay mo champion ra ni sa bayas. Ihas, ayaw ka bala ka? Di ko magsaba nga sa inyong grupo, ikaw ang pinaka-uplok. Kay, puro mo mga walay utok. Pero bisag puro mo bulok, basta naisunog sa lapo-lapo, gamit ka ni mga buang. Luoy lang kayo nasunugan, kaya pero minuwad og butang. Mga tiguang tanang sa AEL, mga feeling itsuraan, mura rabayag sipon og si Goku kay gusto magpasayan. Biliban, nininyo, kung mapili mo suri kay sa duwa ako nagpabaya. Padidi pa ka mangandam, bisag bugo, babaya. Pala, gusto kag naay kay kapaingnan, imungan, himuna kong padul, aron na kay padulngan. O, kay po nakag-asa ka padulong. O bayad sa kong tabang, kana akong padulong. Gilubong di ka karon mo, ang anigma, di na ni kaahon, bisag kung saog pa ning kamot. How ironic nga farsighted ko, pero wako kitang nakailayo nga naabot. Let's go, J-Block! Yo! Piste ka! Sagun sa pa ni mag-kiap-kiap, dilagay ko na mo matudas. Hoy, gamit mo mga ribat, kay 2 minutes rawan ay labot sa oras. Nasubraan na kasakiyat! Karon naghilak na ka nga mo pauli. Ikahibawa magita nga basta masubraan og katawa, naagi na siya bawi. Lupad na kay ka sa imong pamati tungod sa mga pakpak nga imong nabati, wa ka kadungog nga katong pakpak. Imuhang pako na di ay ito nga nabali. Maong layas! Bisag mawa ka dire, ang rapolo dili magmingaw. Kayang battle rap, wala ra nagatuyok sa puros inamaw. Di ba katong dito tag music festival ug Palmbras, mas dagan kog tawo nga napalingaw. Kanang jokes ni imong gipanghambog usara na sa ko mga kaya nga buhaton, kay flexible ko nga pagkataw. Legit nga rapper kumbaga. Ikaw dako pa kay kag kuwang, di pa kaangay papasaron. Di ba ni try out ka sa flip top? Pero mas outbeat pa kan realidad na di pa juga kay ba mo gunit o microphone. Ha? Kuya na ray mo ipakita. Usa na sa mga rason nga nung mabuisit ko karon. Usa na sa mga rason nga nung mabuisit ko karon. Piste ka. Angay pang pat. Usa na sa mga rason nga nung mabuisit. Mabuisit. Mabuisit ko karon. Pakpakan na ka sa mga tao. Kay kuyog ni mo na imong mga batos nga Jejimon. Wa kay ayo nga pagkaanak. Dako na kaayo kag ulo. Usugoon ka palit og suka, di mo hapit sa rapolo. Abi kog maayo ka magpakatawa, pero ambot ka og ngano nga kinahanglan pang apilo ng landslide sa Naga para mo katawa lang ang mga tao. Di ba mao na yung gibuhat sa battle niyo ni Dren? Ikaw pa naman unta to ang good side. Ana siya, "Nasobra nimo ka bad boy, kahinungdan sa landslide." Karon nagabaan na ka. Pakitaan na tika sa akong bad side. All 3 rounds di kang gipildi. Karon ikaw na po lang na landslide. Ang resulta ani, dili na nimo ma-edit bisag gamitan pa nimo VS Go. Walay Cloud9 nga ma-champion karon kay dili ni CS:GO. Bisag asa nga eksena kinahanglanon ko, nako way makailis bro. Na ako permi sa eksena sa 3 murabag si Albert Martinez ko. Basta gwapo niya, gwapag uyab. Bugal-bugalan yun na. Ingana naman yun na kasagaran.
Mga bugal-bugal nga balik-balik murag mga pinuhatan sa hubog sa dalan. Mao kung iya akong bugal-bugalan, kuha na maayo, awakuan na lang siyang pasagdan. Di naman yun kinahanglang 1,000 pa ang tao nga gibugal-bugalan na daan sa kapalaran. Time na siya, Cloud9! Game. Pistra! Nabalik ko lang. Ano siya nga, nabalik akong kamot, sige pakpak. Iyot man to si... Pako man to si Mang Uyab, sige magpakpak. Di ba niya ka? Nga ako, gigamit akong naga. Wes, patay ka karon. Ako karon naga, pero ikaw ang matabon. Ha? Game! Game! Pati kag now. Meaning ito. Game. Reset. Game. Sa sige ninyo kuyog ni GI, ako kay nagduha-duha. Wes siguro kay ama na yung dala-dala. Sa kasweet ninyong duha, si Sir Leo nagselos. Taga naman gud kay mo may pantos ko ni tata na paitos. Ay sus! This time, there is something that I've been realized. Karong pasad na ako na-analyze. Mao din yung itsura ni Digiday ha, basta muagig paralyze. Guys, untay mong kawise, pero mamatay ka October 6, small, medium, large, o mamatay ka sa size. Improvise, akong pasabog, mao, ni ang gihalad. Advertise na lang kasunod, aron na pa'y pang-intro si Dalamdaban. Justisya sa imong kamatayan, dili masulbad, murag utang ni realidad. Speaking of realidad, ikaw kayo magtandem, puto o kuyamad. Ikaw si Pataka, siya si Basagad. Nagpalapad, kay nakadaog, nagpalapad, kay nakadaog sa Cagayan ng inutil. Hambugero sa pagbalik, murag pungger sa CRBL. Hapakon ka tikagtiil. Aron kay gahira ka sa laing lugar bay. Tinuon ang kasing aron mo toyo, kinahanglan pa ng ilabay. Ay! Total gahi makas laing lugar, i-travel tikas Pilipinas. Dahil unti kas Luzon dayon, dunggab-dunggabon sa Batangas. Ha? Oh, Batangas akong gamiton. Aron imong lawas mabungkag. Dayon imong parts akong luto, o total dool makasluwag. Tangkag, ay kabalaka mo, champion magapong kas Rapulo buang. Pero, sunod tuig na lang. Kaya walay makaharang, akong patulirong sa kinsay mo babag. Akong ipahalang bisag. Si Sak Maestro pa inyong ihatag. Rapolo, laglag para 3 quarters. 5th battle of the night. Laglag para 3 tournament. J Block versus Cloud9. Pagpakat ng balik. Dahil salamat sa atong venue karon na Sultos Labuha ni Musikong. Dahil salamat sa Turbo Hectic ni Boss Mayon. O ninyo tanan, dahil salamat. Pagpakat ng balik ni Andre. Judges decision, advancing sa tournament for 1, J Block. What the fuck? Judges. Yo, GPI sa Manubik. I-vote na ko all 3 rounds. Sulit kayo. Sukol dyan si points niya. Gusto ko gudang style ni Jordan. All 3 rounds. Ikay amo. Giikutan ako sa J Block. Ikaw ang basihan sa mga hurado. Ato ka sa round 2. Sa 2 ka round, nagikaon. Kani, pinaka-the best nga round niya akong nadungog so far. Pero sa Rapolo, atong round 2 ni J Block. Mao to'y pinaka-intricate. Maayo gagawin mo magkahimo. Basta, tanawa na lang. Round 2, J Block. Pero na-cancel ang 2 ka rounds. Pero sa first round, Ulra, siguro 1 point lang ang labaw ni J Block. Sa round 3, kang Cloud9 na to, performance-wise daw siya. Ang second round na J Block. So J Block ang gusto. Dalang daban. Sa round 1, nagsilikliay ko sila pero mas labaw si
G-Block. Sa round 2, si C9. C9 kaya na-choke mo si Gausa si G-Block. Sa round 3, G-Block. G-Block. Yung Gustav, round 1, iputo na tabla si Brother ng si G-Block ato. Yes, round 2, gusto kayo si G-Block. Round 3. Although na-choke si G-Block. Mas kusog ako ng ipakita. Pero mas angat ka pa si G-Block. Para